Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsunan, mga kahigalaan nga nagasunod din atong programa nga takna sa pagtuon. Ang ato nga lesson quarterly karong simanaha, lesson 6 ang atong pagahisgutan nagauluhan, Jesus mingled with people. Si Ginoong Hesus nagipagsandurot sa mga katawhan. O sa dili pa ta magpadayon mga higala, atong himuon ang usa ka pinasahi nga pagampo uban ni Ma'am Pinky. O Diyos na mga balaan, gamhanan o maluluyon sa tanan, aniya na usab kami, nagahangyo sa imong pinasahi nga panalangin sa pag-abri sa among mga salabutan o kasing-kasing nga makasabot kami sa leksyon nga among pagatun-an. Hinaot paunta nga imong balang espiritu may magahimo niini o ipadangat ang gahom sa tanang mga kaigsuonan o mga tigpaminaw nining mao nga programa kay amo kining gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mga higala, niya na kita sa lesson 6. Og mahinungdanon kaayo ang ato nga leksyon karon kay atong mapanaminan ang pamaagi ni Hesukristo sa iya ang pagkabot ngadto sa mga katawhan nga naa pa sa kangit-ngitan. Og atong basahon ang memory text karon. Makita kini sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 ug 2. Nagaingon dinhi og ang tanan nga mga maniningil sa buhis og ang mga makasala mipaduol ngadto kang Hesus og namati kaniya og ang tanan mga parisiyo og mga eskriba mireklamo ngadto kaniya nga nagaingon kining tawhana nagadawat og mga makasala og mikigkaon uban kaniya. Salamat. Unsaon nato mga higala, unsa may pinaka-epektibo nga pamaagi nga atong maabot ang mga katawhan nga wala pa sa kamatuoran, wala pa sila makahibalo sa mensahe gikan sa balaang kasulatan, ilabi na nga ang ilaang lifestyle, ang ilaang pagkinabuhi, ang ilang pamaagi, ang ilaang worldview, lahi sa ato ang mga higala. Dinhi karon nga leksyon atong mahibaluan mga higala. Og dunay nindot kaayo nga pagkasulti ni Sister White mahitungod sa pamaagi ni Ginoong Hesukristo nga makita diha sa Ministry of Healing page 143. Palihog kog basa, ma'am. Nagaingon dinhi nga ang bugtong ang pamaagi lang ni Kristo mao'y makahatag og tinuod nga kalampusan pinaagi sa pagkabot sa mga tao. Una, ang manluluwas nakigsagol sa mga katawhan ingon nga ang iyang tinguha mao ang ilang kaayuhan. Ikaduha, siya nagapakita og kaluoy ngadto kanila. Ikatulo, siya naghatag sa ilang mga panginahanglan. Ug ang ikaapat, ilang gidaog ang ilang mga pagsalig. Ug ang ikalima, iya silang giingnan kamo mosunod kanako. Maayo kay kitag sa tagsa nimo, ma'am, 5 ka ang 5 ka lakang, 5 ka steps sa mga higala, no? Kani nga steps siguro, Pastor Asoy, mura po na siya og steps to discipleship, no? Yeah, naalang ko nabantayan dinhi kay ang kaning katapusan nga bahin mao man ang imong giingon Pastor Gingging nga aron gyud ang tao mahimong tinuod nga sumusunod kang Hesus true disciple. Pero ang first part manggod sa maong quotation gusto na ko i-emphasize Pastor Gingging. Sa in English nag-ingon siya diha, Christ's method alone will give true success in reaching the people. Gusto na ko na-emphasize ba nga walay laing metodo nga makabot nimo sa tinuoray gayud ang tao gawas sa metodo ni Hesus. Dili akong metodo. Dili metodo ni Tepingke o ni Pastor Gingging, no, dili. Ang pinakasekreto gyud nga makabot nato ang tao walay lain kundi atong ipadako si Hesus. Christ method alone. Mauna og atong tagsa-tagsaon karon Pastor Gingging kun unsang iyang teknik kung saon pagkabot sa mga katawhan. Kani nga steps, Ma'am Pinky o Pastor Asoy, kaning true success, posible nga kung mubasa ka sa mga libro mga higala, mangita kag research gikan sa Google, Yahoo o sa uban pa nga mga websites, Thousands. makakakita ka siguro mga linibo o milyones ka mga pamaagi sa pag-reach out sa mga tao. Pero ang giingon din mga higala, sama sa gi-emphasize ni Pastor Asoy, ang Christ method, ang equivalent ana true success. So,
ang iya ang method mga higala mo ay atong tun-an kay mao may magdala sa tinuoray nga kalampusan. Bitaw kay ang sa tinuod lang ang panig-ingna ni Ginoong Hesus nga diin siya ning kabot sa katawhan sa pagpadayag sa iyang gugma, mao gyud nga siya nga ingon nga Dios nagpakatao siya. Unya ning ani siya kauban sa mga tao, wala siya nagpili og nationality kung grupo sa mga tao nga walay mga sala kundi didto gid siya nagigipon sa makasasala. O gani atong mapamalandong nga iyang gipili ang dapit nga diin didto murag tundo ba nga type ba nga wala gyud batarong dito mga tao. Mabitaw ito yung si Nathaniel nga nabagoy batarong gikan sa Nazaret. So ako nakita nga si Ginoong Hesus iya ginang gikinabuhian nga mauunta pod ang hinungdan nga sundugon sa iyang mga disipulo. Like for example, Pastor, ako lang ma-mention si Mother Teresa. Wala siya nag-ingon nga reaching out the people, the poorest of the poor by giving lecture, unsa na lang na, but she lived among the people. Iyag yung gikabot na sila. Okay. Ato na ko rin tagsa-tagsaon, dali lang kadyot, kaning 5 ka mga lakang. Ako'y muhikap aning una, si Pastor Asoy siguro ni ikaduha, para madali tam, no? Number 1, the Savior mingled with men as one who desired their good. Sa gi-emphasize nimo, Ate Ping, di ay ta magpaabot mga higala nga kita mo'y duulon sa mga tao. Kay si Ginoong Hesus, siya mo'y mihimo og initiative nga mi-reach out sa mga tao. Siya mo'y miadto. Kung asa ang makasasala, mo'y iyang giadtuan. Sama nga kita na adres kalibutan, ang Biblia nag-ingon nga nagpakanaog siya. And the word sa John chapter 1 verse 14 mo gisulti sa atong leksyon mga higala. The word became flesh. And the word became flesh and dwelt among us. So kung asa ang makasasala, tuwa sa Ginoong Hesus mga higala. So kung asa ang need, tuwa siya. So kinahanglan dito mo mingle. Ikaduha din nga gusto nako tagad akong pagtagad kaning giingon din bitaw nga he showed his sympathy for them. Dili man kakapakita og tinuod nga pagbati at depends kung dili ka mo simpatiya kadabang murag isulob nimo ang ilang sapatos ba imong hunaw-naon nga ikaw kuroy naa sa ilang lugar. So dili nimo masabtan ang mga tao nga naa diha sa ubos nga bahin kung dili ka mo duol kanila. So imong bation ang ilang pagbati. Usahay dali man kaita mo kundim higala. Dali kita moingon nga kana mao gyud na sila pero wala ta kasabot nga ang ilang gibati di ay naa sila sa kasakit, naa sila sa mga problema nga dili gyud nato sila maabot o dili ba nimo masabtan kun di ka moadto nila. So sa Ginisos kung unsa sila mipakita sa simpatiya, nakita man niya nga ang tao tabanganan kayo, makasasala ta. So siya gid mismo og minaog. Iya tang gikabot ug napakita siya simpatiya sa matag usa kanato. Dako gyud kayo ang iyang ehemplo nga gipakita sa atoa nga ingon nga usa ka Dios nga pwede ra tatag-alisdan bitaw og laing kaliwat nga dili makasasala. Iya gyud tang gibuhisan sa iyang kinabuhi. No, sa ato pa kining ikatulong nga ministering to their needs. Sa dihang dinhi siya sa yuta, gawas nga may simpatiya siya ug tungod aning maong simpatiya kini nagdala kaniya sa pagbati sa paghatag sa ilang panginahanglan, physical needs sama sa kadtong feeding, although it was occasional nga dili gyud ingon nga kada adlaw, but there was the great need to feed the 5,000 sa mga Jews ug ang 4,000 sa mga hidden people ug ang pagpangayo sa mga buta, sa mga bakol, sa mga bungol, no? Daghan kayo ang bisan ang mga sanglahon. Kini ang mga physical needs nga gihatag nga ehemplo nga si Ginoong Hesus giuna sa ang pagtagad sa mga panginahanglan sa mga tawo nga iyang luwason. Ang ikaupat mga higala, og gidaog niya ang ilaang pagsalig, won their confidence. Ang sa diha nga gihisgutan nato nga ang giuhaw, gipainom, ang gigutom, gipakaon, ang butag, nakakita, ang bakol, nakalakaw, ang sanglahon na ayo. Sa yun na lang kaayo pagministeryo, pagdaog sa kasing-kasing sa tao, sa diha nga imong gisuplayan ang ilang kinahanglan. Kanang giingon bitaw diri nga and he bade them follow me. Kung imong tan-awon higala ang naay mga steps ba nga gisunod sa Ginisus.
wala niya gidritsog ingon ang tao nga sunod nako, di ba? Gitagbo sa niya ang panginahanglan, usa niya gikuha ang kumpiyansa sa tao, dayon ang tao mo sunod na lang sayon kaayo. Kay higala bisag unsaon pa nimo gwali ug gugma. Dili makita sa imong binuhatan, wala epekto ang imong wali. Di ba? Bisag unsaon pa nimo kung magwali kag maayo kay kamuwali pero dili makita sa imong kinabuhi, walay pulos. Pero si Ginisos, siya dang gitagbo niya ang pinahanglan sa mga tao, gikuha niya ang kumpiyansa, mo nang hinungdan niingon siya, and he bade them follow me. Daghan siyang sumusunod tungod kay nakuha niya ang kumpiyansa. Mga kaigsunan, ang atong leksyon karon nagahisgot pod og lain-lain nga mga klase sa mga tao nga nawala ba. Na kana nga klase mga kahigalaan ginasulat kana sa Lucas kapitulo 15. Tulo ka klase mga higala sa lain-lain nga mga tao. Pero kung imong basahon ang Lucas kapitulo 15 mga higala, nagsugod na siya nga dunay nawala, unya natapos nga ang nawala nakaplagan o dunay dako kayo nga panagkalipay, dunay dako kayo nga rejoicing. So kaning tulo ka mga nangawala dihisgutan na ni una si Pastor Asoy mohisgot sa parable of the lost sheep, makita na sa Lucas 15:3 ngadto sa city. Ang ikaduha nga klase sa tawo nga nawala, parable of the lost coin nga makita sa bersikulo 8 ngadto sa 10. Ug ikatulo, parable of the lost son. Unsa maning kalainan aning tulo ka mga klase nga mga tawo nga nangawala? Ug karon atong iaplikar sa moderno nga panahon ug unsay hulagway aning mga klases mga tao. Kaning lost sheep, nawala siya, nga wa siya kabalo, nga nawala siya. Di ba? Posible na. Makita nato nga naay mga tao nga nawala sa pag-alaga, dili kabalo mo uli. Kaya wa man gid sila kabalong nawala sila. Mo nay akong kasulti diha. Nawala ba nga wa siya kabalong nawala. So higala usahay tingali sa atong pagkinabuhi, dugay-dugay na tang nagbakasyon. Nawala tas pag-alagad si Ginoo. Basig na ata nabilong diha. Pero bantayan nato nga sa last part sa verse 7, nag-ingon dito, there is joy in heaven. Naay kalipay ang langit. Nga bisag mawala ta, mubalik ta niya, atong sayron ug unsang atong kahimtang sa atong pagkawala, dayon ingon diha, ang grasya sa Dios supisente kaayo nga mo embrace sa matag usa kanato bisan sa atong pagkamakasala. Karon pastor mo hisgot lang ko gamay ang attitude sa seeker kung nakahibalo ka nga kana siya lost sheep na di kabalo muuli unsa man pay buhaton nato sa ingon nga tigpangita. Talagsaon gyud, himuon gyud nato ang tanang pailog. Tanan gyud nga buhaton nato ang ngayan nga pagabuhaton sa ato nga pagkinabuhi labi na gyud sa ato ingon nga makristohanon. Kay usahay na may panahon nga mamili ta. Mamili ta kinsa atong alagaron, kinsa atong ingon ta nga kanilang siya kay mo ni na dili na pwede. Ato kita gyud mismo mag-initiate. Kita gyud mismo mangita og second mile, mohimog second mile para makabot nato ang nawala. Nakoy ikadugang anak pastor, kaya na may mga tao nga ang ilang pagtuo insakto ni bitaw sila pero actually nawala sa ilaha kay ang kahayag baya nga ilang nadawat maor man po nang basihan sa kamatuoran nga ilang gibarugan. So sa ato pa to that extent ang tao nga nahibalo kibali ang shepherd, ang seeker kibali ipasabot niya nga kanang imong nahibaw-an kulang pagid na sumala sa Igo siya kinatibuk-an Gaira sa niya. kamatuoran. Okay, kining ikaduha nga kining the lost coin sumala sa tradisyon sa mga Palestinian women nga kung sila maminyo, pabalunan na silang napulo ka silver coin. Sa ato pa, kining napulo ka silver coin, dako kinig value sa ila, kay naaman ang sentimental value, anything nga madawat sa panahon sa kasal, bililhon kay ni sa ila. Kining maong babae nga nawad-an o sinsiyo kon plata, sa pagkakita niya ni ini kay kini nawala man wa gid ni kalibutan gyud kay wa may buot gyud ang kuan na Coin, siya wow. di man na coin ba na yung living thing Wala para may sa kinabuhi. walay kinabuhi so nawala gid na siya completely og sa dihang nakitaan siya kay gipangita man gyud
Kay grabe niya ka bililhon, perting lipaya sa nakakita mga kaigsuonan. Kay ngano, may tsansa pagidaay ang mga wala nga wa kay balo nga madala sa kamatuoran. Ikatulo mga higala kaning parable of the lost son. Nahibalo siya nga nawala siya, nakahibalo pod siya unsaon pag-uli, pagbalik. O ang mahinungdanon kay ni mga higala kaning moving nga part nga makita nimo sa parable of the lost son kay all the while sa kadugay na sa panahon nga nagwala ang iyang anak, ang iyang amahan nagpaabot. Ug angay pa nato masayran mga higala nga ang parable of the lost son nganong nakabalik ang maong bata ngadto sa iyang amahan tungod kay nahibalo siya nga nawala siya ug nahibalo siya nga nahigugma gid ang iyang amahan kaniya. So wala naman sa laing option, nagkauna siya sa luoy kay nga pagkaon sa baboy. Wala na siya amigo, wala na siya tanan. Ang iyaan na lang nabilin ang gugma sa iyang amahan. Muna balik siya. So gusto na ko mudugang ko gamay pa sa gingging. Atong hunahon mga higala ug makigsuonan sa mga tigpamati. Nga bisan di ay sa atong pagka makasasala, bisag unsa gyud kadautan nato. Basta mo balik lang ta sa Ginoo. Ang Ginoo andam gyud nga magadawat sa mata sa kadato. Ang ganay pinakapunto diha. So, ang Ginoo kanunay gid siyang mag-welcome nato. Ang problema lang kita. Dili ta mo balik niya, nagpasabot na nga gigamit nato atong garbo. Wala tan mapaubos, dapat mo balik ta niya kay ang iyang gugma dako kayo, mo dawat siya bisag kinsa ta, bisag unsang atong kahimtang. Ang atong leksyon mga higala naghisgot pod og smart, wise nga pagsagol sa mga tao. Unsaon sa usa ka Kristohanon nga kita makigsagol sa mga tao nga naarabay gisulti sa Biblia mga higala diha sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 16 nga ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ug ang mga butang nga naa sa kalibutan kay kun si bisan kinsa nga higugma sa kalibutan ang gugma sa amahan nga tuas langit wala diha kaniya kay ang tanan nga naa sa kalibutan una lust of the flesh, ang kaulag sa unod. Ikaduha, ang kaulag sa mata. Ikatulo, ang garbo sa kinabuhi. Dili ka nagikan sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Atong hisgutan kuno ni gamay, Pastor Asoy, o Ma'am Pinky nga. Ang nag-ingon man si Apostol Pablo nga, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Buot ba ni ipasabot nga, dili ta makigsagol sa kalibutan o nagsukwahi ba kani sa kinabuhi o sa pagministeryo ni Ginoong Hesus? Nagsukwahi ba si Ginoong Hesus o si Apostol Pablo? Kay si Apostol Pablo mingon man siya nga ayaw gid mo og ayaw mo higugma sa kalibutan sa may pasabot ani. Ako sa musulti ko ana pastor. Murag tuod pastor gingging og nagkasumpaki ang teksto. Pero nagkauyon da ini. Sa ato pa ang punto nga mingle with the people, wala magpasabot nga higugmaon na tong ilang mga pagginawi. Sa ato pa, kung paparego ni Ginoong Hesus, siya nakig-ipon sa mga taong makasasala, pero bisan gamay wala siya nakasala. So, ingon man sa ato, nga kung makig-ipon ta, anita aning kalibutan na, dili kay magkinalabutan na lang kita sa pagkinabuhi, nga para sa kalibgon sa mata, unod, sa padihagarbo sa kinabuhi, gamoy ato sundugod. Kaya nga naman, nadaog nato ang katuyuan nga no nga kita gipadala ingon nga asin og kahayag ninyo ta. Okay, naay usa ka writer nga naingon siya nga si Hesus na suko sa sala apan nahigugma sa mga makasala. Very good. Wala nagpasabot pasuginggi nga musagol ka diha, mukuyog ka sa unsay ilang gibuhat. Ang atong punto sa atong lesson nag-ingon nga ang atong pagpakig-uban kanila dunay tuyo kay gusto ta nga ato silang dadon ngadto kang Hesus. Ingon das in English, their associations are to be for the purpose of drawing others to Christ. Meaning to say, ingon diri in the world but not of the world. Meaning to say, naa ka sa kalibutan pero dili pasabot nga dili ka makigmingle nila. Natural naman ka sa kalibutan, masagol gyud kanila. Pero wala nagpasabot nga imong kuyugan ug unsa ilang pagkinabuhi. Man nagigamit diha nga mingling wisely. Gamito nimo ang imong pangisip. Unsaon nimo pagpakisagol nila dili kay usahay nga mahimo naman pud ta noong parisiyo nga di na ta makikuyog nila. Kay kana sila dautan. Kita ray correct. Dili man na pwede. Dapat mo sagol ta nila
nga ang atong timpla mahimo silang nindot tungod sa atong pagkinabuhi. Amen. Salamat kayo na nga mga bulawanon panguna-una mga higala. Ang itong bantayan kay kinahanglan nga wise ta nga makigminggol sa mga palahubog. Dili panahon nga nag-inom sila nga makigsagol kanila, kundi tingali sa panahon nga sober na sila, wala sila gainom, makighimamat, makigamigo kanila. Ilabi na gyud sa mga nanga-addict sa druga. Di man pwede nga nagsesyon sila na naapog ka kay ini-grade ana maapil man po ka. Oh. So mo nang wise mingling. O pareha niya atong usa ka layko nga dasig kay sa pastor. Gusto siya magmensahe. So unsa nga unsa man yung mga tawhanang hilig manig disco. So iyang hunhaw na aron ma-reach out niya didto siya sa diskohan. Nagbayle-bayle siya nya gipangutana nga nung apil pagagbayle ay nagmensahe ko didto sa mga katawhan. So I don't think that is the right Na way ko experience siya po na Ate Pings. One time naay usa ka probinsya nga nag-celebrate ba sa iyang araw, no? Kanang gitawag og kasaulugan sa probinsya. Gitawag ko sa usa ka governor siya, pastor, mag-inom ta. Nausaon nimo balibaran nimo ang governor? Naa ditong mga mayors. Yung siya sige lingkod pastor, na nagit tubangan sa mga mayors. Yung siya pastor, beer. Inom tag beer. Ako siya nga inan nga boss. Dili gyud ko mainom kabalo man ka pastor ko. Siya unsa maimuha ko tagaay ko kuan kanang na ang orange kay mo inom ko kuyog ninyo pero dili ko mo inom ang beer kay ug tanduay kay dili mo ko ana mainom. Okay. Tagaay kog tubig kay mo inom ko ana. Dito sila nakasabot nga nganong dili ko mainom kay kasabot gid sila nga dili gid makaayos panglawas. So wala nagpasabot nga di ko musagol dito kay perfect ko. Di ko musagol dito kay ako ray buutan. Wala nagpasabot igala. Ang imong pagpakikuyog dito, mahimo kang kahayag nila. Amen. Kay ikaw may naadhiya nila. Mao jud. Okay. Naigiingon din mga higala sa Selected Messages, Book 3, page 231, sinulat ni Ginang White na gaingon, karon ang usa ka Kristohanon ba dili makigkumbuya sa mga tawo nga dili konbertido and seek to have no communication with them? Ang tubag, no. They are to be with them in the world and not of the world, but not to partake of their ways, not to be impressed by them, not to have a heart open to their customs and practices. Their associations are to be for the purpose of drawing others to Christ. to Christ. Mao ni mga higala ang tumong ug tuyo. Nga bisag asa ta sa kalibutan, ang atong tumong ug tuyo dadto nato sila ngadto kang Kristo. So ang kahayag usbon ako Pastor Gingging mao man gid ang pinakadako nga punto. Ang atong kinabuhi mahimo tang kahayag, mahimo tang asin, mahimo tang kalipay sa mga tawo nga at naas tong palibot mingon sila nga Kristohanon siya no. Dapat makita si Kristo. Si Kristo yun ang magapadako. Bisag asa ang atong associations, bisag asa kita makig-associates, makaingon sila pagkanindot nga Kristohanon kay nganuman kay ang iyang kinabuhi ang ngayan kapanaminan. Higala, daghang salamat sa inyong makugi nga pagsunod sa atong programa nga takna sa pagtuon. Sa dili pa nato tapuson, dunay usa ka musical rendition ang giandam alang kanatong tanan.
Ginoong Dios, dalaygon ang imong ngalan. Salamat nga ikaw nagahatag og kaalam ug kahibalo. Salamat nga sa praktikal nga paagi among natun-an ang leksyon karon ug hinaot kami nga mahisusama kami kang Ginoong Hesukristo nga makigminggol sa mga katawhan aron madala sila sa kahayag sa kamatuoran. Salamat nga ikaw usab magapanalangin sa among mga tigpaminaw nga sila usab magamhan, masusama sila sa kinaiyan ni Ginoong Hesukristo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Amen. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.